Ah, tinuod lang Brad Mike, kani gibuhat lang namo. Kagabi gani immediately after the earthquake, siguro mga 15 to 30 minutes after, niya ko diri nakisusi kay panic na ang mga tao tungod sa mali nga balita nga aduna daw tsunami mahitabo. First, tungod kay ang epicenter na butang dito sa layo, no? Sa yuta ang epicenter, dili sa dagat. Ang chances of tsunami kung ang epicenter niya diha sa dagat jud mismo. Mao na nga nianhi ko diri, nangutana ko sa mga kuan ug nabay lihok nga nahitabo na diin ang pag-recede, ang pag-atras sa tubig moabot og 500 meters to 1 kilometer. Nitubag to nga kuang gipangutana sa dawis ug ingon man diri sa playa. So naay murag paghunas nga nahitabo. Apan siguro kato normal tide nga high tide o low tide. Wala katoy og namay kalihok sa tubig tungod pod sa paglihok sa yuta. Pero dili to maoy sinyales o signos nga adunay tsunami nga mahitabo. So mao tong gibuhat nato no kagabi nya gipaabri na lang nato ang mga eskwelahan nga nay open space kay para nay katong mga nanghawa sa ilahang panimalay naay kapadulngan, naay kaadtuan. So na-normalize nato no na medyo nawala-wala na ang kahadlok apan karon lang jung hapuna aduna na po'y nagbalita nga karon daw alas 3 ganing alas 3 adunay mahitabo nga 8.1 magnitude nga earthquake. Mga kaigsunan ko nga naminaw karon o nitanaw sa ato ang FB live ang gitawag nga earthquake dili kana nato mahibalaan og kanusa. Apan dili pwedeng kada adlaw, kada minuto mohadlok ta nga adunay linog. Ang atuwa lang buhaton og simbakog adunay linog unsa may gitudlo kanato. Duck, cover, crawl, and go to open space. Og pananglitan nahadlok pa jud mo, go to your evacuation center nga naa diri. Unya ayaw mog tuo dayon sa mga gipost sa mga Facebook. Ako naman ko'y Facebook account, ang Digo City Government na Facebook account, Digo City Online, ug ato ang mga media outlets na Facebook. Usa mo mutuo sa mga gipakatag sa inyo ha, ikonfirma sa i-search ang mga Facebook nako upat man na kabuok. Ingon man Facebook sa mga media outlets og sa ato ang Digo City Online og Digo City News og Digo City Government Facebooks. Kay para dili ta magpanik, dili ta mahadlok. Again, kining katalagman labi na ang linog, usbon ko, dili kini matagna, dili kini mahibalaan og kanusa maabot sa atuwa. Apan dili pod pwede nga kanunay na lang tang mohadlok. Tungod kay kagabi nakasinati tag linog nga kusog-kusog, atuwa na lang kanunay na lang tang maghadlok. Kay tinuod lang dili na to matagna og kanusa mausban ang linog. Apan ang atong buhaton preparahon nato ang atong kaugalingon og simbako mahitabo kini og kanunay magampo kita sa tong labawng magagahom nga ipalayo kita sa katalagman og protektahan kitang tanan. Kini tsunami scare karon mayot kini nagpaluyo ani unsa may mga imong sanksyon ani? Mao na no ato ang aduna nay nadakpan sa Turil kaganiya nagstoryahan nay ni Attorney Banya og sa mga konsehales nga magpasa na lang tag ordinance on fake news ang unod mga kalamidad kani atuan ning isanksyon no fake news nga nagpadagan og storya nga naay tsunami naay linog nga kusog kayo nga 8.1 kay lagi wata kabalo og modus pud ni sa mga kawatan mga scammer para inikahadlok aning mga tawanan pamilya nga madlok mubakwit moadto dito sa layo nga lugar wala nay tao ang ilahang balay dito higayon sa pagpangawat sa mga kawatan. Sir, may manang alerto sir no. Si Bako sir, naana po linog din ay advisory nga naay threat sa tsunami. Asa man ang mga gusto niyo sa padulong? Yes, of course, kung naamang gani na no, mahitabo simba ko lang naa naman tay mga evacuation preparations, evac preparations nga naka-define na kana sa matag Barangay Disaster Risk Reduction Management
Office, ingon man sa City Disaster Risk Reduction Management Office o sa Provincial Disaster Risk Reduction Management Office. Aduna nakitay, nakahanay na naanatay plano ni ana. Mauna kada tuig naman tay gibuhat nga plano. Usay sa pangutana nimo, partikularmente nga tubag dito ta moadto sa IBAC centers nato. Pero dili ka ta mohadlok. Kining katag-katag mayor karong linog na explical nato sa mga katawan yung mga aftershocks na nagalinog. Yes, tinuod, mabati na nato ang aftershocks. Gani 260 ka aftershocks na ang nahitala dinhi sa Mindanao. Ug napay musunod ni ini. Mo na nga aftershocks ginagmay na no nga kuan pero dili tangay mahadlok ni ana. Dili kanunay nga pero dili po nato i-disregard kanunay lang tang mag-amping ta, preparado ta og unsay bato. Apan dili usbo nako, dili ta pwedeng magpuyo sa kahadlok kada minuto, kada oras sa atong kinabuhi. Unsaon na to pagtrabaho? Unsaon na to pag panginabuhi? Og ang atuang gihuna-una ang kahadlok na lang. Wa tay sudan ani. Mao ni ang kamatyan nato, dili ang gikahadlokan nga linog. Ang kamatyan nato ang nervyos o pasmo kay wala na ikapakaon sa ato ang mga anak kay di naman ta mo trabaho, hadlok naman ta, mangita naman tag lugar nga kabalinan bisig walay balido nga siguro ang maayo anang nihadlok kanunay balhin na lang mo og lugar pero wa puta na sayod yung gibaliran dito landslide po problema og mag-earthquake.